Blanco, Jonel Largo, Miguel Avellaneda, Lupi Avellaneda, Carlos Cuerpo, Julian Cuerpo II, Bernardino Tablica, Estrelita Alindao, Ann Alindao, Mario Rosada, Christine Hana Manda Yuhan, ug sa tanang mga kalahok sa purgatorio, ug alang usap ang General Santiago, ng Pamisa Florales Santiago and family. Ug alang usap sa kalang ni Iba Sidano, Ranilo Berta, Rodel Montimor, Erwin Silviuti, Primitivo Di Camon, Rosalinda Di Camon, Dionisha Avellaneda, Teresa de Lima, Cristobal Golgoliado, Inaida Calico, Sister Rosemary Regaliario, Mylene Yambao. Pamisa alang sa kalag ni Milicio, Claudencio, Alberto, Jima, Fernando, Santas, Tranquilina, Geronimo, ug sa tanang kalag sa purgatorio. Ug alang usab sa kalag ni Alejandra, Roberto, Poresa, Anita, Rowena, Maximiana, Benito, Sofia, Kernel, Angel. Ug sa kalag usab ni Elijah Manases, Godofredo, Minila, Teresita, J1, Chofela, Candido, Herbacio, Perfecta, Felipa, Martin. Alang sa makalag ni Adoracion, Alfredo, Monica, Daniel, Marlon, Melchor, Josefina, Mama Ba, Quirino, Ernida, Nila, offered by Barwila family. For the souls of the following: Fernando Montoya, Conchitina, Crescencio, Bregida, Onofre, Ana, Geronimo, Beatriz, Pio, Predictiva, Juan, Felixberto, Juan, Ligaya, Maxima Chua, Carmelita Vidal, Alex, Flor, Pilar, Delphine, Praising Pangan, William, Willie Villanueva, offered by Conchita Montoya and family. Ug alang sa kalag ni Dario Salimbagat, Libusada, Susan Briones Libusada, Ramon Noel Sr., Ramon Noel Jr., Dolores Noel, offered by Lorraine Noel Libusada. Alang usab sa kalag ni Abonchia Yonson, Raimundo Yonson, Benito Yonson, Lolita Yonson, Mario Yonson, Sinaida Yonson, Natalio Yonson, Maria Yonson, Sotero Yonson, Severina Yonson, Encarnacion Ramel, Rosdininda Intino, Raul Intino, Rosalia Yonson Rizada, Miguel Rizada, Andrea Obejero, Benjelido Obejero, Mary Ann Obejero, Erenio Alimento, Cecilia Alimento, Bonifacio Larome Sr., Abelardo Yonson, Franklin Ruiz, Ursula Canonino, Joel Ramel, Alberto Selma, Edalberto Pedro Canonino, Rosena Canonino, Wilfredo Canonino, Dimitria Canonino, Julia Canonino, Florentina Canonino, Isabela Canonino, Isabel Larry, Anacleto Canonino, Juan Canonino, Lucrecio Canonino, Jose Misael Palacio, Christy Monta, Petronilo Sal, offered by Attorney Lynette Yonson. Pamisa sa kalangilan ni Damaso Espra, Feliciano Espra, Valentina Espra, Sakio Niki, Ryan Niki, Santos Yonson, Edelberta Diaz, Laurencio Diaz, Inicio Diaz, Ambrosia Salonoy, Teodoro Salonoy, Ismael Lupis. Pamisa sa mga kalag nila ni Rosalino Pansit, Tomas Pansit, Isabel Pansit, Rosito Pansit, Marciano Pansit, Alfonsa Pansit, Joselito Pansit, Sabranino Pansit, Crescenti Pansit, Mateo Basabi, Catalina Basabi, Luisa Basabi, Deriki Basabi,
Basabi, Iluminada Basabi, Marita Basabi, Eduardo Abadies, Yobrosina Canedo, Rodi Alcantara, Juanito Tangaha, Perla Puma, kung sa tanang kalang sa purgatorio, ilabi na kadto wala na napahido. Pamisa alang sa kalagi na Marcelino Almacen, Justino Almacen, Sofia Gonzalez, Jesus Almacen, Oscar Almacen, Tomasa Gonzalez, Lidia Almacen, Pasito Almacen, Fiope Cañada, Hihino Cañada, Mahanta de Delta and all souls in purgatory. Pamisa sa tanang mangkalang sa purgatorio o sa mangkalang nilang ni Rosalino Pansit, Tomas Pansit, Isabel Pansit, Eduardo Abadies, Marciano Pansit, Rosito Pansit, Rogelio Largo, Alfonso Pansit, Sabrina Pansit, Presente Pansit, Tomas Pansit II, Rodrigan P. Pansit, Paulita Sinini, Alberta Diaz, Rodrigo Diaz. Kung sa tanang makalang sa purgatorio, ikaw na katungulak na itakando. Pamisa alang sa kalagi na Andres Jimenez, Leteria Nakua, Emmanuel Jimenez, Maria Salud Jimenez, Jude Tadeo Jimenez, Sofia Jimenez, Anastasia Jimenez, Rosario Nakua, Alexander Bintain, Nina Muli, Isabel Nakua, Roberto Huerte, Merna Espinosa, all souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Judith Almacen. Pamisa sa tanang kalang sa purgatorio, sa mga kalakila ni Mateo Basabi, Catalina Basabi, Iluminada Diaz, Luisa Yonson, Marieta Basabi, Felipe Basabi, Brenda Villaver, Jocelyn Basabi, Antonio Basabi, Andrea Basabi, Teresa Onapia, Roldanyo Onapia, Marciana Aranita, George Aranita I, o sa tanang kalang sa purgatorio. Pamisa alang sa kalagi na Miguel Albanida, Lydia Divinigracia Martin Sr., Divinigracia Emiliano Avenida, Lupi Avenida, Luwencia Ria Avenida, o tanang kalag. Pamisa ni LC Divinigracia and Family. Pamisa sa tanang mangkalag sa purgatorio, o sa mangkalag nila ni Rosalino Pansit, Cobentina Bahinting, Jacinta Manila, Felix Baniados, Fu Bahinting, Crescencia Albarazin, Julia Bahinting, Claro Bahinting, Dorotea Bahinting, Jose Herosaga, Pin Bibi, o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Pamisa pasalamat sa tanang santos o sa mga kalag sa purgatorio. Alang sa kalag nila ni Juan Alcantara, Jolicia Cardriana, Ruby Alcantara, Lison Alcantara Sr., Janet Delfino, Flaviana Gabriana Alcantara, Mario Alcantara, Henry Alcantara, Wendell Alcantara, Irene Boros, Limuel Liparini, Angeles Lucino, Rodrigo Diaz, Luisa Yonson, Eduardo Abadies, Rosalino Pansit, Felix Layusa, Laika Ubisa, Isabel Pansit, Isaiah Dennis Altorne, Teodosio Abadies, Marciano, Carmen Bangvida, Brigida Abadies, Sandra Marie Albanyo, Lee Albanyo, Felix Carlunao, Catalina Basabi, Raya Yuniki, Felix Basabi, Mateo Basabi, Charis Mabida, Presencia Romulo Senior, Senyuna, Kia Anthony, Trinidad Ricochito, Limonada Marieta. Ilabina sa makalang wala na inaghantol. Pamisa alang sa kalag ni Julia, Torafiel, Valentin, Simeon, Rodolfo, Virginia, Buta, Sito, Zosimon, Magnate, Edalicio, Benedicta,
Pablita Nicanor, Celestino, Porfirio, Panchita, Cesario, Blas, Juanita, Pedro, Hilario, Epifania, Cornelio, Zazima, Fausta, Belen, Rosita, Josephine, Isidora, Vicente, Salome, Sixto, Jocelyn, Manuel, Genoveva, Lino, Leandra, o sa tanang kalag sa purgatorio. Isa pag-ampon sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, sa mahal na Birhen Maria, o pag-isaalang sa makalagmila ni Librado Quiñanola, Jimmy Quiñanola, Estrella Quiñanola, Redway Quiñanola, Marta Volcano, Teresa Rubio, Marcia Rubio, Ede Quiñanola, Pasita Pinero, Isis Quiñanola, Pasio Quiñanola, Adriano Volcano, Isel Fabio, Umin, Bertoldo, Simeon, Iska, Macay, Consor, Nelson, Gilisel, Aida Villacorta, Moriano Urbano, Biboy Cuesta, Pantaleon Urbano, Itas Cuesta, Lucinda Urbano, Policarpio Cuesta, Leopoldo Urbano, Lito Ates, Piscia Urbano, Rafael Mensis, Arsenio Cuesta, Hermonina Quiñanola, Fredo Cuesta, Dani Barinayha, Junior Urbano, Father Dan Gonzaga, Babil Josasido, Jolos Urbano, sa kanang kalang sa purgatorio, anak-anak, Vista and family. Mass for the soul from JP and Gerby Davalos. Pamisa sa kalang nila ni Santos Gasta Senior, Florencia Linaw, Ines Paul Visa, Garcila Vergis, Vicenta Gasta Baque, Naomi Molera, Teresa Les, Emiliano Molera, Gregorio Gasta, Gregoria Calibon, Pablo Linaw, Josepha Bacamansi, Chodoro Gasta, Mario Gasta, Elerciana Gasta, Cornelio Gasta, Cornoto Bagali, Margarito Gasta, George Gasta, Maria Gasta, Aurelia Gasta, Rosario Villacorta, Abonio Abad. Mass for the soul offered by Ramon Celsa Magnate. Sa kalang ni Andres, Adisterantia Valorio, Patricio Proceso Ines, Ferdinand Saicon, Alfredo Ana Natalia Alfici, Bonifacio Serco, Antonio Ancelerina Bromos, Beatriz Angelos Espra, Marcia Linaw, Rodolfo Linaw, Generosa Linaw, Regolo Linaw, Nina Linaw, Teria Linaw, Maria Linaw, Remedios Linaw, Sixto Linaw. Pamisa sa kalagdanday Miguel Alban Neda, Liga de Benigracia Martin Senior, Emiliano Lope Luwencia, o sa tanang makalag sa Pamisa LC de Benigracia and family. Pamisa alang sa makalang nila ni Eduardo Abadies, Julio Abadies, Brigida Abadies, Sandra Marie Abanyo, Lee Abanyo, Laika Obiha, Mario Basabi, Catalina Basabi, Luisa Yonson, Jerry Basabi, Luminada Diaz, Thomas Pansit, Isabel Pansit, Bernelio Largo, Marciano Pansit, Rosalino Pansit, Busilito Pansit, Rosito Pansit, Crescenti Pansit, o sa ganang kalang sa purgatorio, hilabina sa katong wala na ilang kantong. For the soul of Vicente Leopoldo Oromio, ang pamisa kay C.E.Y. Barca. Pamisa sa tanang makalak sa purgatorio, o sa kalang nila ni Alejandro Serafin, Beatriz Serafin, Eldefonsa Rondina, Valentin Rondina Senior, o sa tanang kalak sa purgatorio, ilang dinakatong walay ng hando, ang naghalat Rondina family. Pamisa pag-alang sa mga kalagdanday Pilar, Savalio Benito, Valerio Senior, Voltaire, Clarito, Nena, Candida, Severino Castor Senior, Severino Castor Jr.,
Junior Purificacion, Ferry Samuel, Elisa, and all the souls in purgatory. Pamisa sa mga kalag ni Aliha Cuerpo, Mauro Alindao, Demetria Alindao, Alberto Limosinero Sr., Pietro Limosinero, Yoncia Atabilo, Rocky Atabilo, Eva Lucidano, Primitivo Nicamon, ang nagpamisa Joan Limosinero. Para sa first death anniversary ni Ambrosia Salunoy. Pamisa alang sa makalagila ni John Ren, Placido Sr., Patricia, Seriapo, Agapito, Aurea, Antonio de Sousa, Aning, Emiliano, Miguel, Porcipina, Rolly, Polian, Erenio, Chodolo, Arlen, Christopher, Jason, Rafael, Pinchi, Antonio Abagahan, Pedro, Dani, Alberto, Catalina, Sita, Rita, Marciana, Vicenta, Monico, Sergio, Eugenio, Pablo, Paz, Vicente, Heidi, Dina, Richard, Rosal, o sa tanang mga kalag na nakikalimtan o sa mga kalag sa Purgatorio, nakalat John, Diding Ragu, and family. Pamisa sa kalag ni Nanaro, Silay, Anita, Utoy, Bartolome, Jerry, Teresita, Nicolas, Irenea, Tiago, Antonio, Neri, Nino, ang pamisa Roberto Alnate. For the souls of Natividad Santos, Florentino Santos, Nario Bartolome, Maye Bartolome, Aba Bartolome, Rinaldo Santos, Rosita Santos, Inti Santos, Felix Santos, Arlen Bartolome, Naida Bancairin, Sister Rose Regal Narillo, Daughters of Wisdom. Pamisa alang sa mga lagila ni John Ren, Placido Sr., Patricia, Seriaco, Agapito, Aurea, Antonio, Jesusa, Aning, Rosal, Monico, Vicenta, Emiliano, Rafael, Antonio Abagahan, Dani, Pedro. Kung sa tanang mga lag, wala na yung naghandong, kakalat, Jonalyn, Christian Rabu, and family. Pamisa sa kalag ni Arlene, Sheila Marie, Aldred, Warren, Benedicto, Moises, Maria, Maxima Cuevas, Raimundo, ang pamisa ikan kay Rachel Bass. Thanksgiving for all blessings and good health. O para sa kalag ni Virgie, Manuel, Julieta, Joel, Jumel, Jofela, Francisco, Crescenciana, Primitivo, Lucia, Eusebio, Lourdes, Elvera, Alberto, Rodiha, Lido, Ferry, Rosary May, Upin, Henry, Pabling, Rosario, Virgilio, Warren, Romeo, Ricardo, Ethnic, Kiling, Cesar, Vidardo, and also the purgatory, especially the purgatory one. Pamisa alam sa mga lagwila ni Juanito Madelo, Maximo Madelo, Jacinto Madelo, Felisberto Madelo, Olarica Elibardo, Bonifacio Rosales, Marcela Abucayon, Felix Abucayon, Bonifacio Madelo, Rostituta Modelo, Chodora Pahit, Moises Gario, Marcela Gario, Lazaro Ebardo, Celso Ebardo, José Ebardo, o sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi ng katong wala na ilang handong. Pamisa sa mga kalag nila ni Marciana de Lima Aranita, Susan Herediano Aranita, George Aranita, Johannes Aranita, Cristiana Kagampang, Roy Kagampang, Junior Kagampang, Ryan Niki, John Alcover sa Comol. Pamisa alang sa mga kalakila ni Rosiso Guinness, Patricio Guinness,
Zosimo Quines, Cardinal Quines, Sobero Quines, Damaso Quines, Felisa Quines, Dennis Quines, Criselben Quines, Gregoria de la Pina, Bruno de la Pina, Jaime Iboran, Dionisio Iboran, Florencia Iboran, Titi Balasabas, Esperanza Valorio, Olasito Balasabas, Vincia Kinalamay, Sisto Kinalamay, Antonio Kinalamay, Rowena Kagutan, Miguel Limpangan, Seriaco Gahilyuma, Rodolfo Gahilyuma, Modesto Gahilyuma, Pedela Adansa, Florencia Dubaga, Chodoro Limpangan, Sermango Palalon, Felix Makalipay, Mamlos Siloria, Florentina Gahilyuma, Antonio Sardo, Felicitas Sardo, Gloria Katagutan, Isidro Katagutan. Sa mga kalag na wala na inakandong, labi ng katong na sa purgatorio, ang nagpamisa Sherer, Sabas and family. Pamisa alang sa mga kalag sa purgatorio, kung sa ng kalag na wala na inakandong. Pamisa sa kalang ni Lima Villaverde, Rosalinda Villaverde, Piti Villaverde, Adela Celion, Agrippina Celion, Carlos Villaverde, Juliana Villaverde. Pamisa sa makalang ni Rodolfo Stolar, Simplicio Aliviano Sr., Rufina Aliviano, Patricio Villarnia, Victoria Villa, Marcelo Solar, Maximina Villarreal, Dionisio Labang, Eustaquia Ubas, Alberto Labang, Naghalan Alivianos family. Pamisa sa mga santos, Saint Cecilia, Saint Lucia, Saint Peter, Saint Paul, Saint Jerome, Saint John Pope, and Martyr, Saint Thomas, Saint Agustin, Saint Simeon, Saint Francisco, Saint Catherine de Rixi, Saint Elizabeth, Saint Rita of Cassia Religious, Saint Margaret of Hungary, Saint Vincent, Saint John Bosco, San Lorenzo, Saint Felix Neri, Saint Anthony of Padua, Saint Therese of Portugal, Saint Marcellinus, Saint Gaspar Berton, Saint Benedict, Saint Joseph the Worker, Saint John the Baptist, Saint Mary Magdalene, Saint Monica, Saint Pedro Calungsod, Saint Michael Gabriel and Michael, Saint John Paul II, Saint Agatha, and to all saints. Amen. Happy Saints Day. Para sa kalaganda yung Jaime Cabanero Sr., Feliciano Antaniesa, Monica Balaso, Rafael Oro III, Rowena Oro, Michael Candida Wilfredo Rosmero Rufa Riston, Marisol Russell, Jose Abaniesa Jr., Dativa Erlinda Hiro, Divina Eleuterio Avelina, Catalino Erlinda, Claudia Rudy Lilia, o sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa sa mga kalambrilan ni Feliciano Anyabisa, Monica Mascalo, Prema Rodriguez, Lucas Nagua, Brasil Nagua, José Aminamano, Jonia Bellamonte, Juanco Anyabisa, Pedro Mascalo, Colomba Mascalo, Bantino Mascalo, Bartolome Mascalo, Sosimo Mascalo, Catalino Pedrego, Jose Anyabisa, Jose Anyabisa Jr., Michael Anyabisa, Vidala Mingito, Pilangring Mingito, Petrones Mingito, Narciso Mingito, Juanita Mingito, Gonzalo Cabatuan, Narcisa Cañete, Francisca Nagua, Alveda Nagua, Alfredo Anyabisa, Karen Nagua, Dali Ibanez, Dorco Rodriguez, Segundo Nagua, Benita Gonzalez, Cristina Nagua, Rafael Tanio, Lucindo Nagua, Dodo Cabaw-Cabaw, Flora Philippine,
Lompi Abellanida, Miguel Abellanida, o sa tanong mga kalag. Salamat. Magandang umaga po. Mayong buntag sa tanan. Ay, tulog sila. Yung mga hindi po nabasa na pamisa ay i-ugma or i-appeal na lang nato dito. Ilagay na lang namin doon sa board. Kasama na rin po yun sa misa. Pero i-ano pa lang po bukas kung babasahin. Okay po? Kasi or mayroon din po mamayang lista sa hapon. Okay po? Kasi mag-time na po oras na. Sa ngalan sa Ama, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Bayog nato sa atong mga intensyon ng Santos na Misa, ang atong pagsakalisa sa among intensyon, ang mga gibasa na o galagan na basa kung sa kadaghan natin mga intensyon para sa atong mga
namamatay ng mga minahal sa kinabuhi, sa atong kinabuhi. Ug ato sa giapil sa atong pag-ampo ang mga tao na apektado ni kusog kay nga bagyo karon sa Bicol, padulong sa Luzon. Super typhoon na sad. Naunta panaligdan sila sa Ginoo. Ug gilayt sila sa tanang mga dautan ug tanang kadalatan. Dining adlaw sa mga santos atong pangayoon ang bilahang pag-intercede sa atong mga panginahanglan. O karon mga igsoon, maginulsog kita sa atong mga sala aron kita may mong andam sa pagsaulog ng santos nga misa. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Diyos na tunhay mamadagahon sa tanan, imong gipahandog ka ng hubos sa usa ka pagsulod, ang mga dalayong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami sa nga imong ihatag ka na ang imong naghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangamani ning daghang mga santos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pinodlo, gikan sa basahon sa ang ipadayan. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayag gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga ginatagan sa Dios og gahom sa paglaglag sa yuta o sa dagat. Miingon siya, ayaw pasipati ang yuta, ang dagat ug ang kapahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. Og gisugi dinlan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang gatusan ug kap-atan gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaila. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay ug katawhan, ug nagparog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karne. Nagbisti silang puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon, ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios na naglingkod sa trono o gikan sa nating kardero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo o ang upat ka buhing binuang. Unya, naghapa sila atubangan sa trono o misimba sa Dios o miingon, Amen, ang pagdaig, himaya, kaalam, mga pasalamat o pasidungo, gahom o kusog, iya sa atong Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo. Kinsa man kini mga tawhana nga nagpistig puti ug tagadiin man sila. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila apan ako wala. Ug miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong pagluto. Gilabhan nila ang ilang mga bisi ug ipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo.
Hinutlo, ikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo, unsa kadako ang pagtugma sa amahan kanato. Higugma kita niya pagkaayo, na tungod niini, iisip kita mga anak sa Diyos. O kini, matuod kayo. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Diyos. Minahal ko mga isuon, kita karon mga anak na sa Diyos. Apan wala pa nato matino kung maunsa gayon kita. Ang nasayran nato, mao nga, inigpadayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya. Kay makita man nato siya sa iyang pagkamao kayo. Kung ang tanan na nagbaton niining pagtauma, diha kang Kristo, nagputli sa ilang kaugalingon, ingon, naputli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang inumanakan ninyo. Inutlugikan sa Santos Evangelio, sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod o milingkod dito. Kunya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan o itudluan niya sila, meaning mosunod. Bulahan ang mga biilas na sila kabus sa mga butang espirituhan. Kay ila ang bingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Diyos. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Diyos. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Diyos. Bulahan ang naningkamot na managdait ng katawhan, kay isipon sila sa Diyos na iyang mga anak. Bulahan ang gilutos, tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Diyos, kay ila ang hingharian sa langit. Bulahan kamo, kung bugan-bugalan o daog-daogon sa mga tao, o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitaganan kaninyo dito sa langit. Gimusab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay bao batanan nung natay piyesta, sa kitawag og All Saints Day. Para karon, no? All Saints Day. Na mag-celebrate ng mga santo sa tibok tuig, di ba? Nagpista ta diri sa garahan ni Senyor San Roque, naging Sabado? No, okay. Unsay piyesta ni Senyor ni San Juan Bautista? June 24. Okay? So naay mga adlaw na specified para sa usa ka santo. Pero nga naman nagitawag og All Saints Day.
Tanang mga santos nga walay mga rebulto. Okay? Mga tao nga tuan na sa langit ang tawag nila mga santos. Okay? Tanang mga tao nga kung nato sa atong unang pagbasa, nalimpyuhan na sila ug nagsinina na sila puti ug nagkuyog na dito sa atong Ginoo sa langit. All Saints Day. So, karong adlaw atong isaulog ang mga santos na pwedeng imong tatay, imong nanay, imong lola, imong lolo, kinsa pa nga nauna na kanato, unya gitagaan na sa ganti sa Dios dito sa langit. At atong isaulog sila karon. All Saints Day. Kamo, kita gusto tang masantos? Isa ko nang kamot sa mga gustong masantos. Narabay video di ala. Sige. Ingon ni San Pedro, oy, namunta na si Father, gusto ba mo masantos? Okay? Kitang tanan gusto tang masantos. Gusto tang naman halangit. Mao kag sa ulog nato karon gipainuduman kita nga kita dunay kapasidad nga mamahimo mga santos. Pwede tang mahilangit, makuyog ang atong langit nga mahal nga wala nay katapusang kalipay o kalinaw dito sa langit. Pero gitagaan ta nila mga ehemplo, no? Mao nang mga santos nga gisaulog sa tibok tuig. Nindot po kayo, kung sa may characteristics ani nila tanan, gusto na ko i-share kaninyo, no? Ako, sa mga wala pa kayo kaila, mahilig, gusto, ganahan ko magamit o acronyms. Okay? So, saints, gamito na to. Kinsa man ang mga saints. Who are the saints? In what way we consider them saints? Una, letter S. So, sa ulohon na sa dinyo niya. Okay. Letter S, saints are sinners like any of us. Tanang mga santos na gitaklaran sa simbahan, puro sila mga makasasala, pareho nako ninyo kitang tanan. Kay walay tao nga dili makasasala. So dili tang iyon ay santoson mo gina siya Padre. Bisa kung sa kasantoson, nabi kaysa. So sinners who are looking for that day na siyang huban sa langit. So saints are sinners, letter S. Letter A. Diba? S-A-I-N-T-S. Kung saan man ang A? The saints are angels without wings. Okay? Kita mo kang anghel, di ba nabay pa ko? O mga anghel na sila. Pero ang mga santos, anghel po sila, pero sila'y pako, kay tao man sila. Kung sa'y buot pasabot, usahay sa atong kinabuhi, makasinatit ang mga tao nga dunay hiyas sa pareho sa mga anghel. Nakasuway mo, usahay inyong papa mo'y anghel ninyo na naipalayo mo sa dautan. Kudaray, usahay ang inyong nanay, ang inyong igsuon mo'y nahimong anghel kaninyo. Kay santuson man ang inyong igsuon, imong nanay, imong tatay. Saints are angels in disguise of men. Kung sa itong letter S, sinners, like any of us. A, angels without wings. I, they are the intercessors para nato. Sila mao'y magpatunga, sa Bisaya? Magpamangama kanato sa atong mga panginahanglan, di ba? Katakaroon na bago lang nagdubi na kan Senyor San Roque. Pero tindaganan na itong mga intensyon na atong ipangayo kay bautan na si San Roque mutabang na itong hangyo ngadto sa atong Diyos. Kung sa may inyong ipangayo? Kadaog loto? Dili. Okay. May panglawas, malayo sa COVID o mga grasya na atong kinahanglan kada-adlaw. The saints are interceding for us. So, intercessors for our needs. Letter N. Kung sa man ang mga saints, piniyunik kayo siya. Gusto mong mahibaw? Sige, ba? Ha? Ibang mo, tanaw galing mo ka ng TV gani? Tanaw mo sa mga salida? Basta trailing na kayo, putlon man. So, putlon na lang ako dire.
Aron ugma maning papagyapon mo. Ha? Okay? Di ba putlo na ugma tan mo excited na kayo wala mo sa naman dito ko ni isa ni kuana sa ang sunod. Okay, letter N. Saints are nutritionists and nurses sa atong ilabuhing spiritual. Kung sa maning nutritionist sila maghatag, di ba ang mga nutritionist kay bahong muhatag o mga insaktong na pagkaon para sa imuhang lawas aron ka mahimong healthy. Kung diabetic ka, ang nutritionist ipakaon nimo ice cream, pamunta ng tamis, mo ba ng nutritionist dili? Kung ikaw high blood unya na nutritionist imong konsultahon ang ihatag lechon, chicharon unsa pa dili kay naman nutritionist siya imuhatag og insaktong pagkaon sa lawas. Pero ang the saints are the nutritionists who teach us what to take sa atong kinabuhi aron ma-healthy ang atong spiritual na kinabuhi. Ang saints, nurses sila mo atiman kanato aron kita maglakaw subay sa dalan sa Dios. Okay? Di na nakuha pa ba kung taas-on ka, taas na rabang ibasa ka sa lista, no? Letter T, duha na lang ka-letters, okay ra mo? The saints are our teachers of the ways of God. Mga pamaagi sa Ginoo na ibawan sa mga santo ilan ng itudlo kanato aron kita usab maparimon nila mahilangit. Para sa among santo nga si San Luis Maria sa Montfort, unsay tudlo niya sa pamaagi sa Ginoo nga modungol ta sa mahal na birhen ng atong inahan. Kay ang mahal na birhen mo ay the best way to go to God. Dalan kadulog sa Ginoo. Mga teachers dili sa mathematics, dili sa science, but teachers of holiness. Tiwasan na po. Ugma. Ang sa dalawang model, si tiwasan na kailangan ko ito bumili ugma. Okay. So, saints, letter S, they are our stars in heaven. Diba nindot kayo no? Naiuliwat ka na po sa atong mga dalan ang mga santos. Stars guiding us in our track on earth. Okay. So, atong i-review. Pasensya naman kayo sa man. Na-train mo sa seminaryo. So, 17 years nga na ako sa seminaryo. Parang tuigan ako diri. Sobrang mo. Akong mga seminarista na tulungan. Okay? So, letter S. Sa saints. Gusto na to. Sinners like any of us. A. Angels without the wings. I. Intercessors for our needs. Letter N. Nurses or nutritionists for our spiritual life. T. Teachers of the ways of God. And S. They are the stars that will lead us to heaven one day. Ang challenge karon ning piyesta, nakita tulong ta, bisan dili ta mapahimo ag ribulto, okay ra. No, masayunan mo puro na niya mga santo niya diri na niya magribulto mo pa na. No, kaligri kaya nini no. Pero ang kanindo, nakitang tanan mahilangin kay kita apil sa gitawag o All Saints Day. Let us take this day as another opportunity na unta kita mahimong santuson ng mga tao. Amen. Palibot ng mundo. Nagatuwa ko sa Diyos na mahal, makagagahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Jesucristo na iyang anak mabukton. Ginoo nato, gipanangton sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o ginubong, gikunsan sa mga minatay, sa katulukaan daw na banhaw, isakas sa langit o nagalingkod sa tuwa sa Diyos, mahal, makagagahon sa tanan.
Tugikan dito, bumalik siya ang paghukom sa mga bukid sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhi dayon. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Isig katawhan sa Dios dinhi sa yuta, iusabong ta ang atong mga pag-ampo ngadto sa mga pag-ampo sa tanang mga santos sa langit, alang sa mga panginahanglan sa tanang katawhan. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, ang malipayong inahan, kabagang panon sa mga santos, magdala sa tanan niyang mga anak, ngadto sa ginharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang tawo nga maayong kabubuton, makadawat sa tinuod nga kinabuhi, ug sa tiunay nga kalinaw, tungod sa dugo ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga napaktan ni COVID-19 makabaton na ug hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabatong kanunay ug grasya sa paglangutay ug sa mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga tulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanan nga nahiuna kanato diha sa pagtuo, dalis nga makadangat sa langit ng kulianan, aron dito magsutom sila sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan sa kasantos o grasya, ihalad namo ang among mga pangalyuko uban sa mga pag-ampo ni Maria ug sa tanang mga santos. Masalidon sa imong kaluoy nga imong gipadayag diha sa kinabuhi sa mga santos. Himoa kaming tapos sa pagdawat sa imong mga grasya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, magamong kita aron ang ako inyong sakripisyo, dawadon ta sa Dios nga mahal, makagagamon sa tanan. Alam na ko tayo lumayas siya nga. Alam sa pagkakuskanan sa Diyos sa Diyos. Kalimuti Ginoo, kining mga grasya nga mong gihalad ng pagpasidungo sa tanang mga santos, o gitugod nga silang among gituuhan, nga naana sa dili, kaduha-duha ang kinabuhi, sa walay katapusang himaya, magatagad sa bunta sa mong kalawasan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal, Dios nga dunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo kaming gitugutan karong adlaw pagpasidungog sa imong siyudad nga among inahan nga ang langit ng Jerusalem, diin ang bukpong sa among kaigsuunan, nagagay na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong ni ining maong siyudad, nagalaksik kami pagpanaw, pinaagi sa pagtuo. Nagmalipayon kami tungod sa himaya, nga naangkon ni ining halangdong mga sakop sa simbahan, o sa imon ni anak, imong gihatag ang mga panabang o panig-ingnan alang sa among kahuyang. Ug busa uban sa ilang mga panon o sa mga anghel nga nagadayeg kanimo, ug usa sa katingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, Amahan, nga gidayeg ikaw sa makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagalikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigong ikaw, mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kabutlig nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ali-ali mga grasa, himuwa kining balaan, pinaagi sa kahom sa imong espiritu. Aron mahimo kining lawas ug dugo sa imong anak na si Jesucristo nga among Ginoo, nga nagsugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niya ng gabi nga siya ibuhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipapikat ug miday, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyong mga tinun-an o miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga kung lawas
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha sa kalis, may pasalamat kanyang pag-usap, o medal, mihatag, miining ato sa mga tinunan o miingon. Dawata kini, o Panginoon ka mga tanan di kaniini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa sa paghandog sa kamatayon nga gisantos ni Hesus giantos ni Hesus Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayam ngadto sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sulod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsud-ong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kanisang kamatayon nagpahimuli ka namong nganha kanimo. Itugot nga kami nga gianimahan sa iyang lawas ug dugo na puno sa Espiritu Santo ug mamahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Imo kaming halad nga mga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol o mga martir, kang San Luis Maria sa Montfort, kang Blessed Marie Louise of Jesus, kang Saint Pedro Calungsod, kang Saint Lorenzo Ruiz, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan, nga mutabang kanamo pinagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanino. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli ka na nganha sa atong paghinigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo, pagigugma, ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco nga among Santo Papa, si Jose nga among obispo ug sa tanang mga obispo, uban sa tanang mga pare ug sa tibuok mong katawhan. Alabi na kaming tanan nga nagkapundok dining buntag, karon adlaw kaming tanan nga imong tubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampos sa niining imong katawhan nga aniya karon sa imong atubangan ug dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa gingharian sa imong ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga bibiyag niining kalibutan. Nagalaom kami nga diha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag ka namon sa tanang butang, pinaaging Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dugog himaya, ang
hangtod sa kahangturan. Karon pagampo kita sa atong mga pinanggaon, amahan, pinagi sa mga pulong gitudukan nato sa atong manunod. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo na among manunubos. Ginoong Hesukristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mong mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, kung sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kaliusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta natong panaginip sunay kanagdait na kaninyo.
Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalimutan. Ulahan kitang itawag aron makaambit sa iyahang bangket.
So mga pahinumdum, karon din nga hapon napatay misa alas 4 English. Katong mga membro sa pamilya o sa kailan yung wala ka pasimba, karon pwede silang simba din hapon. Kini atong misa ay live, so daghang kay puyog na itong misa attend, no? Last week, surprise ko, more than 1,000 ang puyog, dungan nato, no? Morning labi na karon kay fiesta, so takibokan sa kadaghan. Kunya ukma mo gihapon, so sa imedya sa buntag, ni Cebuano na sa misa, ini kahapon alas 4 English gihapon, no? Para sa mga kalag. Kunya makikita mo dire sa tuo, gihandang na para butangan o dili matakanto sa minteryo, so during the day, kinsay mga gustong mari magdala o kandila o dakot, hari na rin, gihandang na siya diha, no? Kamatman po tingali mo ang inyong tanang mga intensyon, ito na lang pinughalan niya karoon kamarin sa misa, mag-incense ko, no? Isip ang simbolo ng atong mga pagmisa, mga pag-ampo, padulong sa langit, sa pangangasa atong mahal na inahan, mahal na Birhen. Okay? Kunya, sa pamay. Mga kamatman tingali mo ngayon, hinay, hinakmay yung tao na mong paningkamot ka rin na mapanindot, ang atong lugar, kayo sa man, pinobrero ng taon may, no? So, unsay mo na, puros na yung mga recycled, cortina, gi-recycle. Hindi ko alam mo, so, nito kay talent ko si Brother Ronald, so yung mga idea, so hininay, abot unsay padulungan no? Kaya nang plano ka kung matapos nindot-nindot yun na altar dire, no? Karon kay sa katuig ko, niya dire, magmisa ta, nindot po ta akong pamati na dili lang yung basketball court. Okay? Pero salamat na sa Ginoo natin yung lugar na. Kunya, sa kuman. Ang kanang mga misa, no? Kami magmisa man ni kada adlaw din 6:30. Usahay kami rin Brother Ronald, napod si Brother Harold diha. So tulungi ka buok magmisa. So live po na siya sa Facebook kung gusto mo kay tibok bulan sa November tanang misa ihalad na to para sa mga kalag. Okay? Kung wala na, mamindot na. Magampo kita. Nagasimba kami kanimo, Diyos, ang kahibulungan o gulo sa akong santos, diya sa tanan mo mga santos, kung nangamuyok kami nga tungod sa imong grasya, kami nagatinguha sa pagkasantos usab, diya sa kapuno sa imong gugma, makatabugi kaning kananan sa mga nagpanaw nganha sa bangkete, sa puloy-anang langit noon. Kini among gipangayo pinabi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ug manalangin kaninyo mga gagahong nga Dios, ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Pamisa ng mga kalat na lista din na hinaynayan ko nung nag-ibutang at libro ha. Itawag na mo Mama Mary's Book of Our Beloved Departed Loved Ones. Kanya kada adlaw ako po gihalad sa altar, simbolo itong mga misa ang gihalad. Ang tanang ng pamisa ng ngalan na adlaw. Okay?
Sa gusto pong magsindi ng kandila, mayroon po kaming kandilang binibenta po dito. Ang proceeds po ng kandila ay mapupunta sa choir at sa mga sakristan. Pio. Pang kandila. Ay na pang. Pang. Tapos puro ka. Hindi ka makita. Hindi ka makita. Antod to, antod. Dira sa may bato. Ana. Tapos puro ka. Puro. Puro. Tubig, Brad. Tubig. Pwede na. Hello, good morning. Kinsay gusto mo palit og kandila na ara diri sa mga choir? Salamat. May misa pa po pa tayo para mamayang hapon, alas 4. All month in one time. Kung saan sa mo? Pwede 6:30. Pwede naman. Ilang? Siugang mo mo.